Ulan guys, nag-ulan, nagtaligsik. Ya, ulan. Nagkakaimi guys. Oh, hi Boss Jim. Hello. Guro janak go. Time check guys, it's 2:26 and now we're one. Ready na. Ready na mi. Dire mi sa likod oh. Ooh. Let's go, dagagay sa likod. Namangod sa likod ang artista, wandang namin dire sa likod. Kami ang the backbone guys. Gini nga masaw guys. Wala ko i-upload guys. Ako pinakasikat na vlogger sa Bilawan. Wala may vlogger sa Bilawan god. Sa inyo po yung purok. Sa inyo po yung purok. Sa akong purok. Tanawin ninyo guys. Mularga nami. Basta ko tayo nag-red na. Ginaamak na mo. Go, go, go. Hi guys. It's 8:28 in the morning. Matulog sa amin kayo. Tugnaw kayo na namin sa Paragusan. Nagulan guys. Maraming mga kuhan guys. Repulyo. Deliver nami guys. Guys, ang hunong may kadiyot dire guys kay kailangan na mo ipangyabo ang mga suka nila. First stop over guys. Grabing biyahe naman guys. Susugay yung dagan. Alas 5:14 na guys. Ano yung lugaran ni like? Ano yung lugaran niya? Wala may kuan may Tayo. Santa Josefa. Ano yung Santa Josefa guys? Saan na siya? Loko ba lo guys? Basta na namin dire dapit na area. Wala pa may. Layo-layo pagid may. Da guys, bakit ano nyo hayag na? Ay nako. O badid mi katarog tulog ni Motmot. Bakit alam ko makatulog ko tapos mga mata ko makita alam ko si Motmot sa mata po. O yung katarog-tulog si Motmot. Tuog taron ba eh? Oh, kumusta to dere bay? Boss, kumusta man? Kamu ang kumusta? Okay ra mo dira ha? Danso ka. Oh, guys, okay ka kayo. Okay ka, no problem. Guys, kumusta to dere sa mga kauban nato guys? Nagtinail ra ko guys. Nakasabay kayo sa jeep guys. Ayan na ang tatlong basura, paparating na. Ayan na ang tatlong basura, manghungulekta na. Ayan na ang tatlong basura, iikot at mangungulekta. Nandito man ba ang basura, at maging malinis ang kapaligiran. Hi guys, time check. It's 6:38. Nanami sa Barubo guys, Surigao del Sur. So, maring update dire sa Leo. Apit na may maabot guys. Roller coaster kayo dali guys. Naligsik, nag-fogs, nag-break, nagdagang kusog. So, let's go, biyahe pa ta. Touchdown Barobo. So nice guys. So magready na mi. Kay sakit na ang mga lubot. Akong lubot kay 8 out of 10. Ikaw 10/10. 10 over 10. Imo like Kasi ngugmok ko. 9/10 sa kayo, pamantanabot sa Disney. Nation. Ikaw sa sakit yung lubot. Okay ra. Okay ra. Langot. Kumusta bang galang? Okay ba? 10. Hi. So, mga na ta. Maganda mi. Makabuok. Na.
Namili na si Boss Jim kung sa pang tirahon ron. Grabe guys, oh, na yung mga oh, na pearl. Kani ba? Sa mo nagbitay-bitay ran eh. Ay kani mut ang kuan dito mut sa kani lami kini mut suka lang ni mut. Nang dito sa kanang muning pasabot jeep. Kasi tawag gani ani. Buan talaba. Talaba. Talaba na. Kini mo Pag yung mga sinugba o na sinugba ba yun? ang products nila dire guys kay kasagaran sa dagat guys. Malamang na sa dagat no. May mga tuyong, may mga Inhason suka. res. Fresh from the sea. Fresh from the sea. Fresh from the island. Try tagsuroy dito guys sa ilang pantalan dire. Hey guys, na-mix ko ninyo guys. So ano i-upload guys no? Oh, nice kayo. So naalala dito sa Surigao del Sur. Barubo din guys, nata sa Barubo. So karon natin interviewin guys, nadugay na siya na local diri ah. Sabi kaingon nimo. Guys, dilawan na to ni guys. Unsa ni siya? Unsa tawag ani? Kamo na bahala na. First bite. Kasi kinasun. Kasi texture niya mga Tarzan. Next kinasun guys. Kanina po. Mura siya. Kinasun yap. Kasi tawag ni guys. Susunod na sa suka guys. Mura siya guys. Next is this one. Okay naman. Daw. Guys. Siguro ang tawag ani guys kay haninikan na dako. Star Shield. Daw. Wow! Tapos juga inani guys, pwede naman natin oh. Kamakalam guys. Idol kita ka Kababa Brian. Kababa Brian, the best. Idol kita ka? Idol kita ka Kababa Brian. Lakaw nami guys. Kaya mo nami kaon. Nice one kayong dali oh. So malakaw nami guys. Let's go! Next stop sa Enchanted Kingdom. River. Hold namin sa Enchanted River. Namin sa entrance area nila guys. Nakatulog ni guys. So let's go. Welcome to Enchanted River. Come on. Energy guys. Oh my god. So big face bro. So diridi ang naong ni Mother Nature. Hi guys. So naabot namin dito sa Enchanted River bro. So okay pictures sa amin guys. Patumig sa big face. Ano makita ka na? Huh? What's so big face? Oh, grabe ko eh. Ingani lang sila. Kagamay. Ang kuan kay ngani kadako. Okay, so unsa lang ko gagamay sa now.
Magbuntag sa tanan. Welcome sa Enchanted River. Darang mga butang Enchanted. Pati lang sa kay Encanto. Good morning, sir, ma'am. Welcome to Enchanted River. Salamat sa inyong pag-abo. Natataklan si Enchanted akong tanaw. Sige, sir, pasok. President! Preskon. Kuan patanaw ko sa inyo mga tatak ninyo be, mga tatak ra be. Oh, dira na po daw. So, makita na kita mo ang Blue Lagoon, guys. Gusto natin mag-drone ka sa bawal mag-drone dire kailangan pa ka mangnang silang LGU, no? Jeep po. Subject. So guys, the moment of truth. Makita na kita mo ang Enchanted River. Wow, wow. Yeah, ikaw pila na ni mo diriya na Actually, it's my second time second to time. be here, and you know, there's something new. Kay Every time I went here, there's something new. sige nga ni mo dirigo. Hindi ka ganas kayo. No? Sophie? Ano sa kilasa ni? May bala na to silasa ni. Simsim na siguro itong sa Juan Baganga. Sige to. Carolina Lake. Dahil mo itong isa itong pinasabay ta. Agay na. Magina na kalay? Yes! Expert naman ka sa Octagon. Order mo lang, uy. Dili ka balo mo lang uya? Really? Ayaw pag ibal. Ay, sorry. I-blip lang na ako. I-blip. It's raining again, guys. Lahi diri, guys. Kanang na mga isda. Lahi po ang swimming area nila. So, magbaktas mo gamay diri, guys. Baktas mo diri gamay para makakuan mo. Diri, para diri mo maglangoy sa swimming area nila. Guys, ang entrance ng diri kay 100 pesos. Pero kung naamo sa Oriental or sa lain lugar, layo gid siya. Pero worth it kay, guys. Bigyan na kayo ng langay, guys, oh. Tapos kayo siya, guys. Padang siya dito. Sa Tumoy. Pili na ko, madili taas ang current dari. Adi pare ato ang langoyan, ginato. So, maligo na mayroong tataod. Tanawa na ista sa dagat. Mga patat, eh. Adili, di ka tong sa loud, good. Kanaawa ka ng... Katong marag mga... Pakat, eh. Ano ka, di ba? Ayaw pagtudlo, di. Ano, di, bigay ba? Paka. Ano, di ba? Usay tawag anak ka na ba? Kanang murag... Guys, wala kayo ng langoy. Langoy ko rin naawa. Mambak magmuna ron. Awa, guys. Mag-tour ta sa Tumoy sa Enchanted River, guys.
ang rates nila guys sa boat. May vlogger dire ka. Hey guys, good morning. Kamera ni Brian. Kaya na nga ito dire guys. Ipangita naman si Papa kay among cellphone na sa iya ka. Basi ni uban to sa kwan si Papa ba? Pambot. Pambot. So, ano siya guys, oh? Dagat na siya. Ano yung Enchanted River guys? Nice kayo. Adto mo diri guys. This is my end year laag na pinakalayo. Feeling na karon na tuig. Wala ko kabalo ha. Muna apa. Liga, hoy, whoop. Dala guys, pwede mong matug island 100 per person. 600 ang For biyahe, unong-unong riyod, 600 yapon. ano guys? Guys, we're waiting for fish feeding. Ang tatong gihulat Brian, Nagpaabot na mi sa ano tawag na? fish feeding. Fish feeding. Feeding frenzy. Kabalo mo guys, nagpaabot mi 2 hours. Pwede lang mi mapulihan ng pwesto para makita ninyo guys sa kanindat diri ah. Daghan na siya lang naghulat. Ba? Ang dami nila. Kabalo mo guys, a vlogger kasi giragdula og Lay daghan na sila. Paso na ako si Alexi. Nagkadaghan na ang isda, guys. nagkadaghan na po ng tao. Nagkadaghan na po ang mga tao. So, Hi mga tao. hi everyone. Hi mga tao. Naapa dito, naapa dito, naapa dito sa likod. Hi! No, kanang kung baga ka lang gyud kay Mignaw, no, mang-interview mi ni og tao ba ta so nga tanay taga-asa sila. Sige daw, try daw. Kaya na ni Uncle ba? Maulo man ko basig dili sila kanang gusto mo i-video. 11:41 na. 12 na daw magsugod ng maglabas sa mga isda. Kapit na New Year. Ipituhan na sila para makakigurong isda or dili mahadlok ang isda. Talaga, lawangin ng mga naligo dito ang dili na part bawal liguan. Ang tao guys ha. Dira na yung mga tao hanto dito, dito sa taas. Para sa 2 hours. Tapos dire.